Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, met sa 26 sa bulan sa Enero, tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas, Kapitulo 10, Versikulo 1, ngadto sa 9. Humani ini, nagpili ang Ginoo og laing 72 katawo. Gipadala niya sila sa tinagurha aron maguna kaniya ngadto sa tagsa-tag sa kalungsod ug dapit nga hapit na niyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan dyutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga nating karnero, taliwala sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil, ubag o sandalyas, og ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo muabot, unahan ninyo pag-ingon. Ang panagdait maania niining balaya. Kung dito may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong panghinaot sa pakigdait. Kung wala ang inyong panghinaot sa pakigdait, mubalik ra kaninyo. Pabilin kamo ni adtong balaya, kaon og inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun muadto kamo sa usa ka lungsod og dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura og ingna ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Mga igsoon ng Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.